Dakbayan Mipahigayon og public hearing alang sa mga mamuhi-ay ug hayop. Lokal nga mga empleyado giandam alang sa contingency planning. SYUDAD usbon ang 2016 Investment Code. Lokal nga livelihood associations nakadawat og tabang pinansyal. Mga miyembro sa SETWA GIPA-ILAWOM sa community-based tour guide training. SYUDAD MI-DONAR og sakyanan sa DEPED. DSWD Region 6 mihatag og updates kang Mayor GUSTILO kabahin sa KALAHI seeds pamana projects. COA Entrance Conference gipahigayon alang sa LGU-SAN officials. SYUDAD MIPASI-UGDA sa Governor Bong and Mayor Negros Shoot Fest. San Carlos City Negros Football Club ni pahigayon og TINU-IG nga General Assembly. Maayong adlaw San Carlos. Kini ang Vamos News. Sama ko sa ania kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita nga may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si Janela Sikong ug karon sa detalye sa mga balita. Usa ka public hearing ang gipahigayon kabahin sa proposed ordinance nga magpahiangay sa commercial ug backyard poultry ug livestock operations, lakip na ang game fowl breeding sa San Carlos City niadtong Enero 23 dito sa SP Session Hall. The Department of Health responded to the call of the San Carlos City for a health emergency. So our problem is not just local, but it already called the attention of the national. Tumong sa gisugyot sa ordinansa ang masiguro nga ang tanan nga mga babuyan, poultry ug uban pang livestock on animal farms, lakip ang mga commercial game fowl raising businesses ug mga kalihukan sa San Carlos City magsunod sa tanan nga mga balaod, lagda og regulasyon nga gipagawas sa nagkalain-laing buhatan nga may kalabutan sa gobyerno ug mapanalipdan ang kahimsog ug kaluwasan sa publiko, pagtutok sa pagminos o pagwagtang sa mga baho, langaw ug lamok, polusyon sa tubig ug uban pa. Lakip sa mga rekisitos moong piggery o poultry farms ug uban pang kahayupan, apil na ang commercial game fowl kinahanglan dili sulod sa 25 metros nga radius gikan sa mga tinubdan sa ground ug surface drinking water. Ang commercial piggery o poultry farms kinahanglang labing minus usa ka libo metros ang gilayon gikan sa mga gitukod nga mga lugar sama sa residential, commercial, institutional ug industrial. Samtang ang backyard poultry o piggery, kinahanglang labing minus 500 metros ang gilayon gikan sa maong mga built-up areas. Location and area of the farm, number of fowls, heads, swine, and hogs, and an inventory of the existing farm facilities. So immediately after the effectivity of this ordinance, ang city zoning officer mo adto din sa kalain-lain ng mga farms para mo sinsos na aning mga farms, no? Bila ka buok ng mga nasa sulod sa inyo mga piggeries, poultries, no? Gipahayag usab nga walay piggery, poultry, animal livestock o game fowl farming ang tukuron og i-operate sa huot nga mga residential areas sa Barangay 1 hangtod 6, Rizal Phases 1 to 8, San Cavil, Greenville Bato ug Balas, Medina, San Juan Sipaway sa mga lugar nga duol sa katubigan, relocation areas ug mga lugar nga daling bahaan. Ang gisugyot nga multa alang sa mga mulapas naglakip sa 5,000 pesos alang sa first offense, 5,000 pesos pataas alang sa second offense ug pagsira sa umahan o bisan unsang racing activity alang sa ikatulo nga paglapas. Ang hearing gipanguluhan ni SP Chairperson on Health, Sanitation and Social Services Dr. Jose Carlos Villarante ug gitambungan nila ni SP members Victoriana Cabili, Philip Gerard Maisog, Mark Wee ug Armando Laguda Jr., San Carlos City Heritage Culture and Arts Council Focal Person, Dr. Arquiles Ponferrada, City Environment and Natural Resources Officer Engineer Loreto Sanchez, kani SP member Clint Mansueto, San Carlos City Hospital Medical Specialist 2 Mary Genevieve Montaño, City Agriculture's Office, backyard racers ug livestock farmers. Labing minus 40 ka mga empleyado sa nasyonal ug lokal nga ahensya sa San Carlos City, lakip na ang pribadong sektor, ang gipaubos sa upat ka adlaw nga contingency planning kon CP training sugod Enero 23 hangtod 26 dito sa Maria Awani Hotel and Suites.
Tumong sa giingon nga training course nga gipasi-ugdahan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ng CDRRMO, kauban ng Office of Civil Defense kon OCD Region 6 ang makabaton og kahibalo, kahanas ug husto nga pamatasan nga importante sa paghimo og usa ka contingency plan nga motubag sa mga panghinanglanon nga motumaw panahon sa pinakagrabe nga sitwasyon sa kalamidad. Atol sa serye sa mga workshop, ang mga partisipante miuyon sa pagtrabaho sa contingency plan alang sa pag-uyog sa yuta kung linog. Ang resource persons naglangkob nila ni Capacity Building and Training Section Chief Engineer Joseph Paul Nogra ug Administrative Officer 1 Jessel Joy Perales sa OCD Region 6, Local DRRM Officer 4 Dr. Mary Jane Ortizo ug LDRRM Officer 1 Research and Planning Olive Marie Bailon sa Bagos City, Planning Officer 3 Julie Christie Gawal sa Provincial Planning and Development Office ug Local Government Operations Officer 3 Dexter Monserrate sa Department of the Interior and Local Government Negros Occidental nga naghisgot sa introduction to CP, mga hinungdan, proseso ug pagsulay sa CP, pinaagi sa interactive lectures, workshop, structured learning ug tabletop exercise methodologies. Gipahinumduman ni City Administrator Attorney Stefanio Libutan Jr. sa ngalan ni Mayor Renato Y. Gustilo ang mga partisipante nga bisan kun mahuman na ang training course, ang ilang pasalig sa dugang nga pagpauswag sa disaster preparedness and response, ilabi na sa mga potensyal nga epekto sa pag-uyog sa yuta kung linog, magpadayon pinaagi sa training outputs. Dugang nilibutan nga samtang nagtubo ang populasyon sa syudad, socio-economic, cultural ug political nga mga kalihukan, ang multifaceted ug cross-cutting thrust ug mga inisyatiba sa pagpangandam sa kaluwasan, adaptation ug disaster resilience kinahanglan magpabilin nga aktibo ug naguna. Ang usa sa mga partisipante nga si City Planning and Development Coordinator Engineer Magnolia Antonio nalipay og niingon nga ang pagbansay-bansay puno sa bililyong impormasyon. Giawag niya ang iyang mga kauban nga mga partisipante nga magpadayon sa pagtinabangay aron ma-update ug makahimo og mahinungdanon nga mga plano alang sa syudad. Gihimugatan ni City DRRM Officer Joe Recalix Alingasa Jr. nga ang DRRM dili lamang kabahin sa pagtubag kundi naglangkob usab sa capability building. Samtang gipirmahan ni Mayor Gustilo niadtong Enero 26 ang Executive Order No. 33 Series of 2024 nga namugda sa Technical Working Group alang sa contingency plans alang sa pag-uyog sa yuta kon earthquake ug pagbaha sa San Carlos City. Ang mga partisipante nga naglakip sa TWG mopailawom sa mga panagtigom, CP finalization, simulation exercises ug uban pang mga kalihukan uban sa contingency planning seminar. Ang lokal kagamahanan sa San Carlos, ipahigayon ng public hearing sa Proposed Ordinance No. 1614 kung ang San Carlos City Revised Investment Incentive Code of 2016 niadtong Enero 23 dito sa SP Session Hall. Si Business Trade and Industry Chairman SP Member Carlos Manuel Valmayor mingon nga ang tumong sa rebisyon ang pagtugot sa mga domestic ug foreign industries nga mamuhunan sa San Carlos City tungod kay daghang mga kumpanya ang nagtan-aw nga mamuhunan ug magbutang sa pipila ka mga industriya dinhi sa syudad. Able to open up more bigger industries to enter our city of San Carlos. Already one or two other companies who are interested, looking for the possibility in our city. From the private sector, aside from the interest from our colleagues here, from the city hall, from the barangays, different barangays who came over. Maybe they also want to see a chance because we included already the micro for areas that are possible. Ang mga pagbago sa Investment Code of 2016 naglakip sa Investment Priority Areas kon IPAs nga nahiuyon sa kasamtangang Board of Investment, Creative Industries ug Knowledge-Based Services, Business Development, Investment Services, Economic Enterprise ug Health and Wellness Tourism Centers, Villages. Gisuggest usab ni LEDIP Officer, Negosyo Center Manager Maria Nova Soliesta, nga kadto lang micro, small, medium enterprises kon MSMEs nga adunay minimum nga kapital nga 2 milyones pesos ngadto sa 3 milyones pesos ang mo-qualify sa tax holiday nga usa ka tuig kon makatuman sila sa mga rekisitos. Ang business projects kinahanglang mahimutang sa giilang nga tourism development areas, growth management areas kon GMAs
ug ang regulatory fees alang sa pagproseso sa city permit sa pag-operate og negosyo kinahanglang hutdon pagbayad. As one of the Sustainable Agriculture Agribusiness Preferred Investment Area. For number 2, under tourism facilities, we propose the addition of letter H, health and wellness tourism centers / villages. Under property development, number 5, proposed is the addition of letter G, assisted living facilities. Gitambong atol sa maong public hearing sila si City Mayor Renato Gustilo, City Vice Mayor Christopher Paul Carmona ug SP members Benito Gustilo Jr., Armando Laguda Jr., Philip Gerard Maisog, Jeffrey Hidalgo, Mark Wee, Victoriana Cabili, SK Federation President Mary Don Canyatan ug Gerardo Valmayor III. -5 ka livelihood association sa San Carlos City ang nakadawat og kapin 1.5 million gikan sa Department of Social Welfare and Development Office pinaagi sa Sustainable Livelihood Program niini ug payapa at masaganang pamayanan kung pamana program niadtong Enero 26. Ang maong mga asosasyon nga naglakip sa Bulwangan Rice Retailing Sustainable Livelihood Program Association kun SLPA, Sipaway Pamana Beneficiary Association, Bangon Punaw SLPA, Mos Wagon Prosperidad SLPA ug Nataban Pamana Community Store SLPA ang nakadawat og 300,000 pesos matag usa. Gihatag ang tseka dito sa San Carlos City Mayor's Office sa uban ni Mayor Renato Y. Gustilo. Ang distributing officials gilangkuban nila ni DSWD Region 6 Project Development Officer 2 Raymond Hill Cervantes ug City Social Welfare and Development Office OYC Idena Dagundon. Matod ni Cervantes nga ang mga benepisyaryo mao ang unang batch sa Cycle 3 nga nakadawat sa maong hinabang nga gitumong sa pagpundo sa mga proyekto sa panginabuhian sa mga benepisyaryo. Isang cycle isang pamana nga livelihood grant. So ang munang last nila kay do special projects sila. First nga release is 2017 kag 2018. Tapos may second release kami last year. So dapat sa amon is one release lang, one time intervention, pero tungod special project kag endorse ang OPAP or OPAP na subong is naging 3 cycles sila para sa livelihood sa pamana areas. So may ara ta 11 nga pamana areas diri sa San Carlos, may ara ko 5 associations nga napunduhan. Ang mga miyembro sa Sipaway Ecotourism Workers Association kon SETWA gipailawom sa upat ka adlaw nga community-based tour guiding training sugod ni atong Enero 24 hangtod 26 dito sa Bani Cafe, Sipaway Island. Giisgutan atol sa upat ka adlaw nga pagbansay-bansay ang interpretative presentation skills, tourism products development principles ug procedures, product development sa bag-ong normal, pagdisenyo sa tourist experience, interpretation principles and planning, itinerary planning ug script writing workshop, simulation sa guided tour, ug tour guiding assessment. Matod ni City Tourism Consultant Joselito Costas nga ang tumong sa pagbansay-bansay ang pagpalambo sa ilang interpretasyon ug tour guiding skills aron makahimo og standard script gamit ang nakatunan gikan sa nangagi mga pagbansay-bansay. Is about interpretation and tour guiding. When you say interpretation, it's communicating the significance of the place. So in this case, Sipaway Island. No? So once the visitors and the tourists come, we want the tour guides, no, and the interpreters to communicate, no, to our visitors and to our guests and to the tourists what is the significance of Sipaway, no, in the whole scheme of things. So what is the significance of Sipaway in terms of its natural resources, the significance in terms of cultural resources, its people, its culture. Sa laing bahin ang mga miyembro sa SETWA gibahin sa duha ka grupo ni atong Enero 25 alang sa ilang mock tour diin ang unang grupo ang Nature Tour Package Team misuroy sa Nigad Forest, Iligan Public Beach,
Katiking Coco Lane, Luz Cabana Pangpang View and Mangrove Eco Park ug ang Lighthouse. Samtang gipaila sa Team 2 kon ang Delicacies Tour Package Team ang Pangpang's Boneless Danggit, Rigor's Coco Farms Copras, source sa coconut oil ug wine, ug mituki sa proseso sa paghimo og salbaro, sinibit ug bukayo. Sila si SETWA President Alan Mancao ug Vice President Nestor Icoy nagkanayon nga siguradong ganahan ang mga turista sa tour package tungod kay nagtanyag kini sa natural environment ug malungtarong ecotourism destination. Miduga nga ila kining palambuon aron magustuhan sa mga bisita. Ilaha usab gipaambit nga gipili nila nga i-highlight ang mga bakhawan sa isla, sanglit 14 ka mangrove species ang anaa niini. Ecotourism development of Sipaway. Ultimate goal is tourist package and then makatrain o tourist guides. So frontliner na sila. That means pinaka-importante sa kining activity. The whole package sa tourism. Actually, doon natay conservation nga objective nga ato ang ginaugmad o ato ang gidevelop ug maayo para nga ang kining mangrove usama guni sa kuan sa TSPS Canyon Strait Protected Area Protected Seascape unya dako makaitag kining mangrove dako kay natabang sa ato ang environment, himo ni siyang habitat, himo ni siyang puyanan sa mga isda, himo ni siyang buffer zone during storms. Ang mga kawani sa City Tourism Office, pinanguluhan ni Tourism Operations Officer Jennifer Paran, mo'y nipahigayon sa mong kalihukan. Ang lokal kagamahanan sa San Carlos, pinaagi sa Sangguniang Panlunsod Office, mitugyan sa usa ka Toyota Fortuner na sakyanan ngadto sa Department of Education kon DepEd San Carlos niadtong Enero 25 dito sa City Hall. Gipahigayon ng pagpirma sa deed of donation tali ni Mayor Renato Y. Gustilo ug Assistant Schools Division Superintendent Dennis Develos dito usab sa City Mayor's Office nga gitugutan ubos sa Resolution number 24013 sa Sangguniang Panglungsod sa San Carlos City. Gipasalamatan ni Develos ang lokal nga kagamhanan sa padayon nga suporta ni ini ug nagkanayon nga dako og gikatabang ang maong sakyanan sa tanang operasyon sulod sa Department of Education. Nitamo nga to sa turnover o pagpirma sila si City Vice Mayor Christopher Paul Carmona, SP members Benito Gustilo Jr., Armando Laguda Jr., Wilmer Yap, Carlos Manuel Valmayor, Victoriana Cabili, Philip Gerard Maisog, Carlos Villarante, SP Secretary Maria Cecilia Suset Binghay, ug SK Federation President Mary Don Cañetan. Ang Department of Social Welfare and Development, kung DSWD Region 6, Area Coordinating Team, nakikita kang City Mayor Renato Gustilo niadtong Enero 23. Tumong sa pakikita, mong pag-update kang Mayor Gustilo, kabayan sa mga proyekto sa Kapit Bisig, laban sa kahirapan comprehensive and integrated delivery of social services, and payapa at masaganang pamayanan, kung Kalahi Seeds pamana. Gikataho nga 5 ka barangay beneficiaries, ang gimonitor nga mao ang Gudgod, Quezon, Buluangan, Guadalupe ug Nataban, nahuman na ang proyekto sa barangay Gudgod samtang 60 to 70% complete ang proyekto sa laing 4 ka barangay. Si DSWD Community Development Officer 3, Dan Donald Candare, miingon nga human nga makumpleto ang Cycle 1, laing 2 ka barangay ang mamahimong idugang alang sa laing proyekto ubos sa Kalahi Seeds pamana. Gipasalamatan ni Candare si Mayor Gustilo sa iyang padayong suporta sa programa og paghatag og pipila ka technical inputs diya sa pagpatuman sa mga proyekto. To provide sa iya sa updates regarding the implementation of the DSWD Kalahi since Pamana Cycle 1. We provided him the status of the ongoing implementation and at the same time those completed the sub-project as part of the peace and development intervention relative to the implementation of Pamana. And also, we bring also a good news for the local government unit, considering that the LGU was also included in the implementation of the expansion areas of Kalahi Seeds Pamana.
May tambong usab sila si City Planning and Development Coordinator's Office Staff, Raul Morales, ug City Social Welfare and Development Office, Social Welfare Officer 2, Laverne Rigor. Ang Kalahi Seeds Pamana Projects sa 5 ka barangay nagkandidat og 5.4 million pesos nga naglakip sa pagpalambo sa Community Access Road sa Barangay Kudkod, pagtukod og Child Care Center sa Barangay Quezon, pagpaayos sa mga dalan sa Barangay Nataban ug Bulwangan, ug pagpaayos sa agianan nga adunay box culvert sa Barangay Guadalupe. Ang maong mga proyekto kabahin sa Peace and Development Intervention sa gobyerno aron matubag ang problema sa insurhensya sa nasud. Ang Commission on Audit con COA Team, RO602, Local Government Authority con LGUSG, ning pahigayon og entrance conference alang sa mga opisyales sa Local Government Unit con LGU-SAN Carlos ni atong Enero 24 dito sa City Mayor's Office. Ang grupo, gilangkuban nila ni State Auditor 5, Supervising Auditors sa Audit Groups, LGASG&H, Lailani Lori Bohos, State Auditor 2 OIC Audit Team, Leader sa R0602, LGASG, John Paul Hangit, ug State Auditing Examiner 2, Audit Team Members sa R0602, LGASG, Jordan Yap. Ang agenda sa meeting naglakip sa overview sa audit engagement, audit trust areas, application of materiality in audit, pagsumiti sa agency action plan, ug status of implementation kun AAPSI, audit timelines ug uban pa. Matod ni State Auditor 2 OIC Audit Team Leader sa R0602 LGASG Hangit nga gipahigayon ang entrance conference aron ipahibalo sa mga opisyales sa Dakbayan sa mga pamaagi nga ilang buhaton alang sa audit calendar year 2023. Midugang nga tabangan usab nila ang mga ahensya subay sa mga lagda ug regulasyon sa pagkandak sa hustong operasyon ug mga transaksyon sa pinansyal nga aspeto. Entrance conference with the officials of San Carlos City, and this is one of the required procedures within the commission so that the officials, specifically the head of the LGU and its specific divisions, are aware of the procedures that we're going to be conducting for the audit of calendar year 2023. So among the things that were discussed during our conference are the contents of our engagement letter, the introduction of our audit team. Gipaambit usab niya nga ang pagtapos sa kalihukan, maghimo sila og annual audit report nga nagdetalye sa tanan nga finding ug rekomendasyon. Ang gisumiti nga report ngadto sa Central Office, mamahimong malantaw sa mga lokal nga konstituente ug opisyales pinaagi sa pag-browse sa opisyal nga website sa COA. Naglaom si State Auditor 5 Supervising Auditor on Audit Groups, LGASG, NH Bohos, nga ang LGU mosuporta ug mokooper sa grupo. Si City Administrator Attorney Stefano Libutan Jr., OHRM Head Attorney Maria Chat de Lima Cordero, San Carlos City Budget Officer Sandra Luz Briones, City Planning and Development Coordinator Engineer Magnolia Antonio, City Accountant Jose Ben Portegaria, CPA, City Disaster Risk Reduction and Management kun CDRRM Officer Joe Recalix Alingasa Jr., City Engineering Department kun SED Office in Charge, Engineer Rexter Remenzo, ug mga kamani sa CPDCO, SED, City Agriculture's Office, CDRRMO, may tambong usab sa maong conference. Ang syudad sa San Carlos mi-host sa Governor Bong and Mayor na Negros Shoot Fest, best of the best nga adunay unom ka stages o 140 round minimum ni atong Enero 28 dito sa Barangay Palampas Firing Range. Dili mo minus 80 ka shooters ang misalmot sa kalihukan diin ang mga mananaog, nakadawat og 3,000 pesos alang sa kampyon, 2,000 pesos sa first runner-up ug 1,000 pesos sa second runner-up ug mga tropeyo. Ang mga kampyon gikan sa lain-laing individual nga mga kategorya, ilawom sa production division, naglakip nila ni Miguel Arizaje alang sa civilian category, Habo Areglo alang sa production lowman, Kiki Silver Brave alang sa production lady, Rosales Adonis alang sa production senior, Junan Ginanaw alang sa production LGU, Kagrenbert Gustilo alang sa production optics. Alang sa standard division, ang mga kampyon naglakip nila ni Kit Owen Chuvisio sa civilian category, Nico Fernandez sa standard lowman, Zinai Yulo sa standard lady, Gary Buaron sa standard senior, o Gromal Villarosa sa standard LGU.
Samtang ang mga kampiyon sa Classic Division mao sila si Justin De Leon sa Civilian category, Willie Pisase sa Classic Lowman, Dan Agting sa Classic Senior, Frank Garcia sa Classic Mega Senior, ug Henji De La Victoria sa Classic LGU. Sa laing bahin, si Junjun Paulo mo'y kampiyon sa Pistol Caliber Carbine, Christian Yap sa Open, ug Nolly Yu sa Open Senior category. Si San Carlos City Mayor Renato Gustilo ug Vice Mayor Christopher Paul Carmona nagpasalamat sa mga shooter sa ilang partisipasyon ug nagmalaumon sila nga makatambong sa Shoot Fest nga ipahigayon sa syudad sa umaabot. Nitambong ato sa Shoot Fest sila si SP members Jeffrey Hidalgo, Benito Gustilo Jr., Mark Wee ug City Legal Officer Attorney Peter Parco. Ang San Carlos City Negros Football Club kon SCC-NFC ning pahigayon sa ilang General Assembly niadtong Enero 26 dito sa SCC Multipurpose Hall, Park Marina. Ang presidente sa SCC-NFC nga si Pocholo Yubienko may taho sa mga kalihukan o kalampusan sa club, alokasyon sa budget sa 2023 nga may kabat sa 2,985,813.95 pesos ug mga gamit nga nadawat. Si SCC-NFC Vice President Jose Miguel Valmayor miingon nga ang asembleya mao'y ilang pagpangandam alang sa 2024 football activities. Gipaambit usab niya ang ilang mga plano alang sa tuig 2024, lakip na ang pag-apil sa San Carlos team sa Real Madrid World Challenge karong Marso 25 hangtod 28 ning tuiga sa Madrid, Spain. Gipasalamatan nila ni Yubienko ug Valmayor ang LGU San Carlos, mga coach, club owners ug mga manunula sa ilang paningkamot ug suporta. Mo-start naman po na itong annual General Assembly to prepare for our 2024 na football activities and also to report sa atong mga achievements sa 2023 with our respective board members, ang atong President, Vice President, which is truly yours, and ato ang finances, no? For all, sa ato ang year-end 2023 now. Mo na po nimo elect na po ta og new officers, also the new board members, and also unsa naman po natong plan sa 2024, which is very exciting kay sa karon, as you know, na naman tayo mga international exposure. Last year we have held one clinic for Real Madrid. National to siya, but those are our international partners. So this year kita na po ang adto sa Espanya to bring a team, no, to play on behalf of the Philippines, pero na close na rin siya for San Carlos City. Sa laing bahin, mipili usab ang maong grupo ug bag-ong mga opisyales diin si Pocholo Yubienko, Jose Miguel Valmayor ug Alfredo Martin Cui nagpabilin sa ilang mga posisyon isip presidente, vice presidente ug treasurer sa club. Samtang ang bag-ong board of directors, naglakip nila ni Jason Vergara, Arnold Mancao, Maxwell Labrador, John Christoph Carmona, Francis Roy Barcuma, Roderick Parel, Jesus Facundo Combate Jr. ug Attorney Gamaliel Nardo. I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCC LG Information Page, ug sa Instagram at SCC LGPH. Mamahimo usab ninyong i-check ang among YouTube channel, Vamos News, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Mao kadto ang mga balita nga among nahipos. Ang ginagmay nga butang pagbuhaton sa makadaghan mamahimong makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Daghang salamat ug Vamos San Carlos!